Hello mga guys, maing buntag. So for today's mini-story na po sa atong vlog, no? So kato nang buntis pa ko nga time. So hingaon kayo ang butod. So wala jud siya maggumo pa siya mawayang paglihid day. Nagsigalan siya kaon day. So alam ta ko mama day nga dili ko matulog og udto day kay lagi mo bigi akong tami. Onya day kakita mo og saging dito sa kuan day sa kurungan sa kong amahan day. Di kurungan to sa manok sa una day no. Wala na taon siya ikuan. Wala siya manok dito. So gibutan tong saging sa butod day. Gihiling dito day kay kana lagi dili taptol gurgod to day kay lagi mao nag-ingon nila day nga mudako daw atong tiyan day. Basta sige tagatug day mudako atong baby sa ilalom day. Onya day mo sa ako namatikdan day nga katong nagboros ko day nga akong naong day gawman ako katulog day mga 1 hour gud ka pinto kong katulog day. Grabe day akong naong day nang hupong niya akong mata na mutot. Unsay day tanaw sa inyo nang mutot. Kada basta gagmay ang mata ba mura siya ni insik. Onya kanang gutom ko day gamata na ko day gutom ko day. Unya kato day anas ko mamay katulog joy si katulog noon sa gutom ka mura na kag barel. So barel kitag lawas diya day do. Nga napagitay kuan day nabitay idala day mo tag salbibida day. Unya day nagluto na pud ko day. Og luto day kanang hilaw-hilaw nang uban day dili makaingon tantong hinog kaayo nya kini tay hital mo kita day hital day way kabatangan pagkahitas no pagkaburos day. Giluto day. Nya lami bagyan na siya day kay walang day wala ako na siya batang yung kamay kay samo tay diabetes ta day na day nya anas pa sila day kumukaon tag mga tamis mga chocolates grabe sa down kuno na day kumukaon tag nga na day grabe mo usad kuno na day nga makapadag-padako sa bata day so tinuod lagi nang giingon nila day madako ng bata day no unya day bisag wala pa gid tumahuman gid ako luto day ang uban day yan man mo na day way ubay mo gid sa day kay siyempre day magluto day sa ako rin mukaon day so nabi tay mga tao diri day sa balay day so giapilar pa ako luto day so pa maluto day ang uban day ako ra pa nang gipanghaog anam day tan-awa ya nung baba sa buntis day sige lang sima-sima day bitaw ay dakuha na gid ako naong dira oy mura nagyog tagtaran ay napailiog na ko dira day 3 years na siya day mga tambok kayo day sa makatambok sa kong naong og bukton day mura jud ko kuan dia day panchimbag na kay akong kuan dia day pakalawasan day unya day di gina mawad-an ko og tubig maginom jud tubig hinubig magay ko pagkabuntis ako sa baby day grabe na og tubig gid noon soft drinks paimo og soft drinks pero dili kayo ko kuan og soft drinks tubig jud ko more on tubig jud ko sa baby unya day ang pagkaon ko diha day is ningan sa mama ayo lang pagkamay. So ako magkamay day kay syempre dapulas kay kumlunod kamay day. Ay, largo na ko aluto day. Luto dayon day. Igaluto day haon kaon. Anak ko day. Tanawan to kung ilong po diha day. Bulis ka kung ilong diha day napikilay day. Wala makadimao day. Ako na nga day napuno na bugas day. Pero di ko siya maklaro ang bugas na ko ana day kay kuan man na siya day kanang nabi. Father Ferte gamay atong cellphone day bisag batitag cellphone day. Ni hayag-hayag bay sa datong naong day pero personal ana day. Lagom-lagom na day para kalaguman ang saging nga akong hilamo day. Char. Onya day. Nagkaon ko saging day, digit balik kaya day, nagkaon ako kong hotdog diha day, nabuing na gid botora day. Mga 8 months na kong tiyan day, diha na gid ko grabe na mo kakaon day, mga 6 to 8 day. Grabe makakaon ako, dili din ko kanang mabusog, di na ko feel nga mabusog daayon. Sumutod ka sima-sima day. Bisag gamay pa mo kanon day, diha ka daugon sa sima-sima. Kay ang sima-sima na to day. Walag tuo day, grabe makakaon day. Nyak mama dia day napud na siya tindahan day. Nga tindahan sa kong inahan day, is partinder gid day no. Onya day, ang buntis day, kumatuog na day ang inahan day. Syempre day kita tindira. Tindira nga dala kauhit day, ang tindira may nagkunaw nagkaon daw. Pag inahalin day gikaon na day, gipariglahan day nga sa kapotos day ba. Kawit-kawita nagduha, usa, kumapulaan diha na mundang. Nga day, ang gakong pa-snack nila day, ako na pong ginamalaw kaon day. Abi na ko din ako mahurot na day. Abi na ko mahurot na siya day. Nga wa day to mahurot day, grabe kaon ako day oy. So ako sa day nga nag-voice over day, gilami am kay kaon og saging day oy. Wa day ko katilaw saging nagbalik ay. Sa ako pagkatilaw og saging day, nga ang saging sa kumahan diri day. Wa pa man nga putol day, mga linghod pa man day, nga nay guwang day, pero di pa hinog. Mas lami mang hinog day, papiliin ko day hinog or tambilagaw. Pero mas okay ang tabilagaw day kung nakay ginamos. Pero wag ginamos day, wag kay kasula day. Ari lang ko sa hinog day kay pwede na siya. Kauno nimo day nga lungagon day kitamis naman siya day. Unya pwede sa dimo siya kuan day barbecue day without kamay day okay ra gitaon siya day. Unya kana pong tinuwa day but say tawag sa inyo day kana tubig ra gud siya isabaw day. Nga wala kamay day basta latang lang ang saging day. Lami sad kay na siya day. So diha day nagsige kog lamoy day. Way kung dang lamoy na sa buntis day. Amo tayo nga lagi tinuod gid lagi ingon day no. Nga wa sa buntis kay ngaon kay ka. So di ko mutuwa na sa una day pero karon day proven tested na ko day, tanaw day. Grabe na ko nakakaon day. Way ka matawa tong kinaon day. So, mao na to day ha. Thank you for watching. Bye. Be kind.